Gipahigayon ang random drug test sa mga driver sa mga public utility vehicle kon PUV karong hapon nga gipasiugdahan sa Land Transportation Office 7 ug PDEA 7 isip kabahin sa Oplan Harabas project Undaspot diha sa Cebu South Bus Terminal. Matud ni Attorney Froilan Suarez sa Operations Division sa LTO7, gitumong ang kalihukan aron masigurong luwas ang mga biyahe padung sa tag sa kadapit sa probinsya atul sa kalagkalag. Sa random drug test, 51 ka mga driver sa bus, taxi ug PUJ ang gipara aron mapaubos sa drug test. Kung adunay magpositibo kanila, ipaubos kini sa confirmatory test. Sakmiton sa LTO ang lisensya sa PUV driver kung mapamatud ang tigamitan sa gidiling drogas ug ipaubos sa 6 ka buwan nga rehabilitasyon. Human niini mokuha og certification ang PUV driver sa PDEA 7 isip pamatuod nga negatibo na siya gikan sa paggamit sa gidiling drogas. Kini mo ibasihan sa LTO7 nga iuli ang lisensya sa PUV driver. Ning bag-o lang gipahibaw sa PDEA 7 nga nagnegatibo ang tanang gipaubos sa random drug test. Travel season, daghan ng mga pasahero nga manakay sa atong mga bus o mga public utility vehicles. So,